outlet sa tanang butika. Salamat kay Lord. Salamat. Okay. Mano kay sunan, ang atong suot ang pukon itong katagan ng pagtagan. Pinadakin ni sa kababae nga nagpatago ng singan nga dolor. Kini siya kay sunan gibatan og duwa sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Dolor. Iladyo sa among lugar ang akong bana nga si Pakito tungod sa kaisog. Kanang mga isambay sa amuan nakaila kay niya og nirespeto gid niya. Kay lain man ni akong bana og may masuko. Og kun ngano nga na problema ko ani, ingnon ko ini ang mga panghitabo pagsugod ha. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi ko, ako ang tanging nasa puso mo. Nay, nay, unsa man nay? Asas Pakito. Naaman nay natog. Putawa. Kay naas brolyo ay. Nagilak. Brolya. Nga naman? Brolyo naman. Ay, gikulat ako no sa ambana. Ha? Kada kog lawas na bayuta, wa siya musukol sa iyang banabana. Kasapsing og lawas ato. Ambot lang. Hukaw na si Pakito, oy. Kay si Pakito ra kuno yung magapakurog atong ambana. Kinsay nga na iyang bana di ay? Si Abdon. Braulia. Nas Pakito Pakito, di mo koy. Dabo mo. Nay, Okay, Pakito. natawag ka. Nabangi ko, no. Ano man ka? Si Abdon, iya ko kikulata. Ida. Dia ka dia bro liay. Naunsa ka. Daot tumbanan mo abdo da. Dako ni mo kulatal kag niwang. Saman. Nagsalipang ko na siya, no, nga di ko masukol niya. Kay lagi, mahal na ko siya. Mahal. Di kulatal ka. Lagi ko kasukol. Bida sus. Ano di man ka masukol taong kadako ni mo? Maluoy man ko niya, no. Unya ako yung kulatan niya. Di ka maluoy. Okay ra, no. Basta dili lang ako. Abida. Ako raban hibaw ka badako nga kung unsa ko basta di mo patuon ako. Kay bawo ko nako, di ba? Lagi na ipakito, pero manyo lang ko. Kasi mo ngayon ako. Kung imong ganing kumuto ng itlog sa kong bana, ay lagi ato i-apila ang hato. Kay nga naman ha. Maor ba na ako pabaho? Basta mo patuo dayon. Og dili gani na. Apila gyud ang way labot. Bida. Maluoy sa taong ko na ako na ipakito. Uy. Asay mo ba na? Ingon ana kasikat ang akong bana sa among lugar, isog kaayo. Tanang mga bugoy kurog kaayo kay mangumot man yung itlog ang akong bana gud ug mo'y masuko, kumuto niya. Unya. Dong Pakito, dong nagdamgo lagi ko gabi eh. Sedam ko ni mo ka. Nagdamgo mo kung tatay gabi eh. Tatay Claudio. Oh, good. Ano sa imong damgo niya? Nangumusta siya nato. Huh? Kung sige pa ba kuno kag pangumot og itlog. Ala sige mo na. Ingon siya, wa ba kuno ko nimo daog-daoga, wa ba kuno ko nimo sakita. Og nga taon punta na sa taon ano eh. Ambot lang, uy, pangutan na siya. Eh, sabi na siya. Mao gani, akong giingan nga ana lang pahilabot uy kay patay na ka. Nga, tubag siya. Oh, akong giingan nga okay rami. Pinangga kong Pakito. Unden. Murong to nasuko. Ingon siya nga di lang gyud kuno ka magpakasayop og dapat nako. Kay kun imo kuno nang buhaton, dili kay kumot ra sa itlog ang iyang buhaton nimo. Sabi niya. Sabi niya. Magparamdam siya nimo. Di ka pakatugon niya. Kay ug matuga iyang labtikan imong itlog. Unya ibton pag yun nang nagbitay. Siya ni mo ana. Oh, lagi. Kayungit baya ka. Pero dadam ko na to ito tinuod. Ratol ko. Sus. Tinuod mo para daw siya. Bida, mapakita siyang sahin. Naaro ba siya din? Hay! Oh, Hala. saan to? Hala dong, ang picture ni Tatay Claudio nahug. Nabuag. Naaka siya karon din Pakito. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, talawan kay multo ang akong bana, paisog-isog lang na pero talawan kay multo. Sukad pagyud na sa gamay pa na siya, mahadlok na siya ungu-ungu kana multo-multo ug uban pa. Unya to, Awa, iing nanti kang magtaksil at lakaw yun tadi yung kaon na tupulong sa ato.
Ay, sus, nga nung mag-uol maglakaw tangawa man sa init, gabi man ron. Lagi pero ang ako nga uy day ni uwang iro day. Ay da, hadlo ka man, uy. Naunsa man ka namiga ra ng irua. Ano bika? Bala na ko. Abali dito! Para unang utok mo. Wala gina na mao. Joke na day. Dali, pagdali day kay murag ano baro ko libo sa ilok dayo. Saba dia, uy. Si panggulit ba, talawan ba ni mo, uy. Lay kay ko bumino day murag do na gyud something din gyud. Something ba, ay? Lo gino ko. Multo dagan ni lord. Dagan. Hoy! Hanggaw tawhan, nagibiyaan ako. Pakito! Balik ka rin, ay! Pakito! Ay, pagkatalawan yung dako. Uy, kinsa mo nag-ago? Oh, tao! Murag nas daplin, nas kanalgikan. Kinsay? Oy! Hoy! Unsa man ning inyong swimming pool? Ako ba ini? Uy, sino'y katsok man eh? Ang palahubog. Agay! Siya lang maga. Wapak maka ng tabos kaldero ha. Ang makalagot maka. Uy. Imo lang kong gibiyaan. Mga takabiyai. Singwa! May kong dagan. Kaya na multo. Awag ka masunod. Asa may multo dito nga? Wa may multo. Katulad dungog na itong ago-ago de. Nya, multo da ito. Di ba ito multo? Kinsam dito ligo. Sino'y kadyo? Maoto, sino'y kadyo katong palahubog ba? Kadyo? Oo. Nga naman ha? Sige naman. Wali ko kita niya. Ulo ko, bugo. Saan pagkakita ni mo nga naman siya sa daplin na nga sanal. Pidal yung ago na eh. Jampak abi na kumulto na. Ilam dia ay multo. Talawan siya kay kandako. Nagdako lang lawas ni mo kay buot. Usba niya ha? Usab niya. Mamiya pag gani ka na ako kung manglakaw ta. Bantay ka lang yun. Ikaw na sa akong biyaan sa sunod, layasan ta ka. Binuha niya day! Pwerte kay lagutan ako sa kumbana. Mahay kay mangumot og itlog. Unya to. Hala, uy. Ano ka, Mare? Mari, bilib yung kay ko anang imong bana, Mari, uy. Kurog yun ang mga standby. Isuga din na imong bana, Mari, no? Nako ra na mo kurog, Mare. Ay, mao ba? Hala, huyawag ko dahil mo, Mari. Sa may imong sikreto, anak, Mari. Kana akong bana, Mare, buutan man na. Di Oo. lagi na siya unhan. Dili pasukon ba kay na. Babuang-buang sila na akong bana. Pusa yung itlog nila. Ano man, Mari? Gusto gina mangumot og itlog. Uy, kung mo ay masuko. Hala, huyawag ko dahil, anak. Ay, maudi, ay. Si mao day, Mare. Mauna nga hadlo kayo na siya ni mo. Kay nga naman. Wa man kay itlog. Oh, bisan pag naali gihapon siya kaarte nako. Kaya nga naman, Kumutan man sa dako ang iya. maging itlog. Silingan si itlog. Bungot sa ito'y pagkakidol. Halos na mo mga silingan, labi na ang mga istambay, nakaila na kay sa kumbana. Unya, usa ka adlaw ana, na uli ko sabay. Amay, mitsay, amay, hawaii. Ay! Kalagot! Naon sa makagang? Kayawan ako ni mo eh. Lagpot may spirit of Douglas ako ni mo. Naon sa maka? Naglagot ko dito sa mga kato dito. Dito sa mga baskitan. Naon sa dito mo dito? Naagi kadua, nya ni agi ko. Naigo ko sa bula. Ikatawan man hinong ko sa mga animal. Unsa? Perbida. Akin sa man. Kaila ka? Ding dong god. Siya man naglabay sa bula. Diri paingon ako. Unya si Dante, mo na ko kay katawa. Pastos Si kid. Dingdong na si Dante ha? Sige na, tiwason ka na niya akong kanta ha? Katilaw ni mga tawanan ako. Tiwason ka ni. Wa, tigalis lang. Kailan mo kinsa ka? Tiwason na akong kanta ha? Sige na. Kanta ba? Kung kanta sa ko, ha? Wa, yun sila kailan. Wa, dirimig na nga! Wa akong pagkito! Da, ambot lang. Nga naman, Wa lagi. nga wa lagi ni mo inda. Da, kisa pa may makaunahon nagsulti nga. Pero tinamagin akong laguta. Pero man akong yaw-yaw dito. Gikatawan lang ko sa mga kanahan. Sige lang day. Huwag sila kailan mo na. Sige lang, tiwason sa ko ni ikaduhang kanta ha? Kaya naghuman ako, at tuon ko yung mga kanahan. Pandaklon ko ni sila. So gusto lang ang ako silang daklon na. O, paludhon ako sa imong atubangan. O, saman? Oh, daklon ako sila o paludhon sa Ay, imong pasa, atubangan. mangutan na ko ni mo. Makahimo ka ka na pakito. Ang anong di man taon? Bida, no? Karon, iguman akong kanta. Tiwason lang na akong kanta. Kay paborito na ako. Standard ko ni My Way. Recorded by X Thunder Gaming. Busing! Busing! Busing, busing, ha? Busing! Busing-busing ro. Kisa nilabay sa bulan sa kusawa, ha?
Kinsa naglabay ninyo, gilabay ninyo bola ko katawa, tukan! Aw, imo dito nga asawa katong naigos bula ganiya busing. Oh, ako itong asawa, ha? Ano ba niya? Si Dingdungay, Dingdungay. Asawa niya rin tayo, taka mo lang ha. Say ako. Si patagka ko tao nga ikaw. Ang tinuod nga ikaw ang ginanglabay atong bula ba? Ikaw yun to. Wa matunaw ko tayo ba? Wawa ba niya tuyua pero ikaw may naglabay sa bula? Ako bito busay pero wa matunaw ko tayo agad. Na timing nga mo may agis siya. Wa ko kabantay. Oo, sige Dingdong, lusot yun. Kasali mo Yang ako ba, ngano inyong gig kalagutan yun akong maayo ninyo, no? Ngano inyong gig katawan ko asawa? Ha? Siya busay. Ngano lang gig katawan yung maayo? Dante mo ko kay katawa busay. Dabar, ay kakang lang Dingdong. Patay ka ron. Mas maos man eh. Siya busay nga, siya may nag-una katawa. Siya pa yun mo ay, baka kung mayo katawa yun. Sing. Sing! Sing ba? Sing. Ay, yung pagtuwa na, di na tinod, Sing. Mo ba? Di taon na tinod, Sing. Uy, pataka na natuwa na, pagtuwa na, Sing. Sa pinakakot taon. Hala ka. Nya, di gyud ka mo angkod dati, ha? Nakaila ra bagyo mo nako. Kung kinsa ko masuko, unsa man? Unsa man mo angkod mo dili? Kinsa mi katawa me? Kinsa ni katawa may ko asawa, tuban? Hala ka saya, hala ka dati. Hilong bag mo, di karon. Awa mo siya ko, awa ko. Sa! Sumagun ko ni hawa. Di Sing, ba sing. mo? Magon bida. Duhara nga akong gusto may bawaan dante. Dinglong. Ang akong gusto nga may tabo, no? Nga mangayo ba sa inyo ko asawa, no? Pangayo mo dito! Kumutong ko itlog ron nyo. Sing. Awa mo siya ko. Murag sukol, awa. Sukol ka! Sukol ka! Ah! Agay, busing, pasilo ako. Ayaw na ako mangayo pa sa ilo ato sa asawa! Agay, sikita na, Sing. Uy, sikita na mo, Sing. Pangayo ko pa sa ilo ka. Ha? Pangayo pa sa ilo sa asawa! Busing, saan ako pagpili nga imo man. Ano man naman nagdikumot akong itlog. Sakit kayo. Sakit kayo, Busing. Gusto? Gusto sakit? Sakit na ha? Sakit na Agay! Bida! Oh! Ma'am, slow taon ko, ma'am. Sige na. Sige na, magalakaw na ka. Salamat, ma'am. Sing, ato na ko, Sing. Nga naman to pakito. Giyon sa meto ni Mas Dante. Hari baging nam di ka na. Napadodon ko tawhana sa imong atubangan og di mga pasaylo. Karon nga pasaylo ha. Ingon mga di ko kahimo ha. Makahimo ba ko? Wis nakita nimo di ba? Di ko kahimo, gihimo man ako. Di ba, nga no nagtaki ang mantong lakaw. Dugay ang tando. Di kumuta sa dimong itlog ato. Labi pakito eh. Tanang mga istambay din sa ato, hadlo kay na nimo. Kailain kag mo ay masuko, mangumot kag itlog. Para mo tagam. Lisod sa glabtika na nako ilang itlog. Di mo na mo tagam. Ay nagkumuton yun. Bagsika, gini mo sa. Ako ba? Pabubuang sila na ako. Nya lagi katong gaaway mong boy patik lagi, wa man lagi ka kaarte adto. Boy patik. Porbida. Boy patik. Oh, boy patik ko. Kunya nga naman to makakaarte ato, makakakumot itlog ato. Alkansi ba ko? So may nakalkansi nimo. Wasi itlog. Napakapon. Kumot siya ito eh, pagkakito eh. Maon niya nga akong bana. Hay, mo na yang kabuang. Nahadlok ko nga basig daghan ang magdumot ba. Unya, patalik doon lang siya. Unya, may buhaton nga di maayo. Mao nang nahadlok po ko ani iya mga kabuang. Unsaon ni nako uy, nga mao namang giniyang naandan. Unsa kung buhaton nga di man ni kada bang di na niya buhaton sa ubang tao ba? Di man patuo og tambagan. Unsa man og kamo ang pasultihon? Dolor. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sender natin pres si Senders. Inday Dona. Ha? No, dolor. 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 Yang kanis dolor ti pres. Kuan kining yang banda taon isu kay pro talawan. Nga iso ka talawan. Isu kay sa mga tao pero talawan kay ungo. O talawan kay sa Lagi ungo. na good liat. Oo. Isog sa tao pero og banten anang ungo-ungo mga engkanto-engkanto. Talawan kaayo. Nabitaw Ina, ginati na, pres ina, dong ano oo. kan ano. Una gyud inaana nga kanang dili sa papagambo kanang Pero og tao ilang kontra dili mo sibog. dili sila madlok. Pero kanang mga indiliingon nato, kanang mga kuan mahadlok.
Natay amigo anak ka na ito. Patay naman ka ron. Oh, ina na iso kay ba? Malditohon pero parte na ganyan ang mga engkanto dili ingon nato katalawa na gyud taon. Oh. Nalagi taon. Abot lang Ate Pres no kanang ungo mahadlok sa kuwan. Maduk. Pares ka na ito nga ka nang hapakon kuno tao. Oh. Hapakon sa kuno nimo kay daligtakdan ka. Takdan ka imong bawsan. Ngano ka to no? Magkatawa jud ko ato. Ako di na ba ko makananay mo dagpin ako, mapak na ko, di na ba ko kabaw to, hapak makalitan ko. Ako kato dili pa ko daga kayo man teenager ba. Drama mi murag south na pit ni murag kuan ba. Unya dunay dito sa silong na kabayo. Ano ba ina ba? Ang tiguang ngadto sa taas, iya kong gapak, uy, day, ana ba? Wa di ko mahimutang. Kuno na usod ko pagbawas sa gapak. Nga usay kitarungan ako. Nangita mo ko paagi, nanao ko sa silong dito man, nagkuangkuan sa bayo. Ako siya gano'n ako, bahala na, uy, ako siya. Nagyo sa mo pa. Ako siya, nang, landa kayo dito. Gyud mo nang sa mo tuyo. Wa lang, dito lang kong dagan. Kaya ako nahadyo pa ko. Ungo niya, matakdan ta. Mama ilang ingon, di Tiguan ba? ang babae. Babae. Yan buhay kabayo. Murag ni nagamgam. Dako ang kabayo. Dako. Unta yung pangutana diyan lan. Naku magno kabayo. Ayot. Unta yung pangutana diyan. Mao na yung problema tao diyo ba? Naisog kayo kuyawan niya ako duna bay daghang mga magdumot ba. May yung kuyawan. Ora ba yung concern bam nga daghan na magdumot kay ang hapit sa ilatan ng silingan kumot yung itlog lagi. Napay Kung basta. mangumot sa itlog. Kung mangisog siya Ate Pres para ang Bayo mga tingalit to. dili oy kuan man ang mga tao dito hadlok yung kay ni Ate Pres kumuton Itlog ba yung kumuton? Ibo bitaw ko ng itlogon gyud niya. Nganong itlog diyan kuan katong usasan ko no. Ay ingon siya nganom lagi sa buy patik wali kam sukol ato. Sa alkansi man ko. Sa ngano man siya wa mo siya itlog na pagkapon man. Nanggaw. Ay nanggaw kayo porbida. Nya to, Bam. Labam. Na ako ipaambit rin ha. Ambot og maigo ba ni tanawa. Kani Solomon Kapitulo 4 bersikulo 10. Kani adto may usa ka tawo nga ginganlag Enok nga nakapahimuot sa Dios ug ang Dios nahigugma kaniya. Samtang buhi pa si Enok tipon sa mga makasasala gikuha siya sa Dios aron ang dautan ug ang bakak dili makabuling sa iyang huna-huna ug kalag. Ang kanits Enok mao ni siya usa sa kasalangit nga buhi ug kadto si Elias ug si Mama Mary mao ni ako ning gibasa tungod kay ug mulaos ko diri sa bersikulo 16 nasa diri bisan kun ang mga maatarong nga mga tao mamatay makahimo sila pagpakaulaw sa daotang mga tao nga buhi pa. Laom no kay mo una-una. Laom ma'am. Unsa may kalibutan lang kung gibasa sa nahitabo sa atong sugilanon, ang punto man gud dire, ang pangutana para usbon para madol-dol. Okay. Kaalam ni Solomon 4 bersikulo 16. Bisan kun ang mga matarong nga mga tao mamatay, makahimo sila pagpakaulaw sa dautan nga mga tao nga buhi pa. Mhm. Ang punto ani kung imong ihapak dito sa atong sugilanon, matarong bang iya mga gibuhat. Usumpo makasag na mag-away lan. Masumpo na mag-away na mga hagis nga to, siya mo yung patigbabog murag siya haring gangis. So mga daotang tao mahadlok to niya Ate Pres. Kay pananglitan gibugal-bugalan niya ang asawa. Pag adto niya dito, ni bahadong ikog atong mga maldito. Kay mahadlok yun niya kay siya giilaman siya nga haring gangis sa lugar pero ang iyang pagkamal dito, ang iyang pagkaisugol niya, gamit man niya sa matarong, wa man siya mga hagis, wa man siya mga maoy. Karon, ang problema nato diya kay makita siyang multo, mahadlok. Lagi. Nalagitaw, Bam. Pananglitan siya kahadlok gulyat. Ingnon talang punga, naa siya problema siyang heart, kuyaw sa katakyog heart failure, mamatay siya. Muigo siya diri sa akong gibasa. Bisan ko ang mga tao matarong mamatay na, mas makauulaw ang mga dautan sa buhi pa. Ang buto ko pisabot is, ang iyang mga binuhatan, ma'am, bisag ingunahan na tinuod, apan tarong, kay mo badlong man sa mga bulayagon sa ilang lugar, magdahil na lang badlok sa mga multo. Bitaw. Sa dahil lang. Ang importante, tarong bang yung gibuhat, kay dire sa mga gibasa, gingon manggod nga, ang mga tao matarong, pisag patay na, mas makauuwa kuno rin mga dautan nga buhi, ha? Laoy tinood na. Wala man ito nakita gulyat. Ano man? Wala kayo uwaw. Ano man? Di man mamatay. Ay! Salamat,
Kung ako ang puzzle, diha. RMN